Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Mahal ni ko ni Christine. Yes! Christian. Ako na ang pinakabalipayong lalaki sa tibuok kalibutan karon. Malag sakit pero lipay ko. Abi ko, dili na moabot kinang higayon na. Pero, di na. Og malipayon kay ko. Bala na. Dadon ko sa akong kamatayon kining kalipay. Nga akong gibati karon pa. Anak, ayaw pagsulti sama niya, anak. I'm just so happy. Nga finally, maako na yun sa hingpit ang babae. Kadugay na akong kibahal. Mga bata pa lang. Mga bata pa lang ta, Christine. Mahal na tika. And know that I will always be with you. Bisan sa kamatayon. Christian. Anak, may mo bang di ka magiskot o kamatayon? Way mamatay. Di may mong mamatay, ha? Di ka mahimong mamatay. Kay kung mamatay ka, ikamatay ko usab ka na, anak. Si Papa. Dili ba matod pa nga ang kinabuhi? Unhanay raman. It's like a game nga di nag-finish line. Christine. Pero sa pagkakaroon, ikaw na ang akong finish line, Christine. Christian. Oh, sige pa. Busog na ko. Di na ko. Apple. Gusto ka? Maghiwa ko ha. Dili na ko. Sakit pa kayo. Lihok-lihok ang akong kilid. And besides, gusto kong mag-diet. Alang sa umaabot ang kasal. Kibantay ka. Ipis kay kong tingog. Tanong kay kong tingog. Pero dako kay kumarukog elipante mo. Kibantay ka. Gusto kong mag-diet. Gusto kong... Gwapo na ko. Gwapo na ko niya ng adlaw. Christine. Christian. Pasagdi mo gunit ko si mong kamot. I'm okay. Sakit lang yun kaayo. Kung mo anak, pahaway na. Ayun na pagsige og istorya. Di ko ni mo biyaan. Dili. Dinhir ka upan ako. Yes. Salamat. Umaabot na ka nga ba na dili ba? Angay lang nga unungan ta ka. Christy. Bro. Kanang undang si Takadiyot. Inita na, oy. Kanina pa ta si buwan si adlaw. May magkangit, di magka mauling. Ako taon, gamayng buwan. Uling na. Tana. Umoy dito. Okay. Kapuy ay. Pahuway sa tabro ba? Kay kakuyapon ako sa kainit. Balik pa 7 taon niya. Sige na bro. Kadiyot lang kon. Tara. Kadiyot lang. Sige na. Pakardo? Ano na siya na ay. Nagbit-bit og basket. Nagdana sa itong paniuto. Tara. Go. Ikaw dahi. Saan naman ka din ha? Wa ko gutom ma. Huwag ka pamahaw bro. Uto na ron ha? Kaguya po na akong bitok ni mo. Ha? Kuya pang bitok ni mo ana bro. Mukaon ko kung kanon sa kugutomon. Pero... Go.
Yan na. Salamat. Nakapalandong na kitahon ko. Grabe. So hot. Sidaan mo yan ha? Gawa sa pagkaon, ang akong kaugalingon alang ka Facundo. Lua! Ay, nga bang ikaw man ang miuna sa pagduol din sa landong? Ngam siyang go. Mo to ni go ko. Wa pa mo siya gutoma. Nya kay gigusla naman ko. Uhaw pagi kayo. Kay kong tubig bi. Nara tubig pag-ipis diha. Silbi, isag ko day. Umaabot ko nga imong senyora na limot ka. Oh. Unya pasilbihon ko nimo. Kung mahina yun, ha? Unsa? Ha? Magagad pagyapon ka. Kung mapakasal bagyo nimo si bro na ko Facundo, ha? Pakaslan ko niya. Ipaniguro ko kayo. Unyag di. Mapugos siya. Saan mo pugos niya? Saan mo? Basta mapugos siya. Ay nalagkahibong kung usa ni nining mga adlaw, mamahimo na kong usa sa imong mga amo. Talagi buhaton ni mo? Secret! Yeah. Facundo? Oh, Kaganina ka pa din Kapoy ka na kaayo Paway na. wa pa kumuman. Ay, kadiyot. Singot ka na kaayo. Pahiran ako ang imong singot ha. Sa pagkakam gibuhat. Gipahiran ang imong singot. Kay basa ka na kaayo Hunungan na. Huwag pa kumahuman. Basa pa kayong imuhang buko-buko Bita likod. Dili ko gustong maugan ka sa imuhang singot. Tingali, masakit ka pa niya. Saon na lang. Stop it. Kadiyot lang. Ayaw na paglihok. I said stop. Nasuko ka? Yana, please. What do you think you're doing? Dili pa ba obvious? Gisilbihan ka. Karon pa lang, dublihon na nako ang pagsilbi sa amahan sa umaabot na akong anak. Oh, Ngano? Di ba di mahimo? balik na sa mungagi. Sigasap kayo laki pang imong agtang Giman ang imong liog. O, pahinga si imong dughan. Akong trapuhan Ay, sanga na pagkikuptan man imong akong kamot. Hunong na. Dili. Dili ko muhunong, Facundo. Bisan magkapila ka pa moingon nga pahunungon ko nimo, dili ko muhunong. Karon pa ba ko muhunong? Din mas milawom na ang ako pagbati di animo human sa nahitabo nato. Yana, Nasayod ka pa sa kalipay nga ako gibati human sa nahitabo nato duha. Angay unta nga mo bati ko kahadlok ko kaawaw. Pero Facundo mas gibati ko ang sobrang kalipay kaysa katapusan na nahimong usa ang duha nato kalawas ni atong higayuna. Yana, Nahibaw ko mo kay pagbati para nako. Pero dili mahimong pugngan ko ang ako pagbati alang kanimo, Facundo. Yana. Kung nasayod ka pa lang sa tinuod na kong gibati karon. Kung nasayod ka pa lang. Yana. Kung unsa ang gibati na kong kalipay, mausap ka na ang gibati na kong kaguol. Kay unsaon naman lang kung mumabdos gyud ko. Di ta katalikdan. Nahibaw ko. Andap ka mga mahan sa akong anak. Apan dili ka pa andang mahimo na kong bana. Nagkasabot ko. Pero dili ko sigurado kung kayahon ko ba unya ay kasulti sa ubang tao. Kay magtuon silang gitintal ta ka tungod sa imuhang kwarta. Nga tuyo kong magpaanak nimo tungod kay nag-apas lang ko sa imong katigayunan. Ug nahadlo kong dili ko niya kayahon ka ng tanan, Facundo. Yana. Dili na ko kaya mahisama ko sa akong inahan, Facundo. Igo na ang naiaguman sa akong inahan. Kung ugaling magbunga mangyud ang nahitabo na tunduha, ug dili ka mga asawa na ako. Mas may patingali nga mamatay na lang ko. Yana. Kaysa mag-antos ko sa pag-baby ay sa ubang mga tao. Yana. Dili ko gusto ipamugos ang akong kaugalingon. Kaya nasayod ko. Naubos lang ang imong pagtanaw na ako. Usa lang ko katrabahante ni maong asyenda. Pero, dili sab ko buot nga mapakyas ko. Yana. Sige, kung gusto ka yung mag-inasara,
Biyaan talaga. Ah, niya ang labakara alang si mga singot. Nawata. Ato na ko. God. Ngano bang mas misamot man kakomplikado ang tanan? Makonsensya ka sa gipanulti na ako. Nahibaw ko. Ang pugtong problema na ko karon na. Mao ang kung saan ko siya sa pagpatuo sa umaabot ng mga adlaw na nagsabak na ko sa amuon niyang anak. Shit. O sabay ang ngayon ako buhaton. Magpahilabot kong laing lalaki aron sa pagsiguro nga mumaplos ko. Husto! Mo kani ako buhaton. Kinalang magsabak ko aron hingpit ko na makuptan sa liog si Facundo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!